Midangop sa Department of Health ang usa ka mahan aron iduso ang iyang reklamo batok sa tambalanan sa dakbayan sa Toledo human maputli sa wang tiil ang 6 anyos niyang anak mugna sa naangkon nga infection gikan sa tahi sa usa ka nursing attendant iadtong Pebrero 4 ning tuiga. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Mituyo ganihang buntag ang 31 anyos nga mahan nga si Daryl Sam Quimada sa buhatan sa Department of Health Region 7 aron sa pagduso sa iyang reklamo batok sa nagduma sa tambalanan diya sa dakbayan sa Toledo. Sangputanan kini sa pagkaputol sa wang tiil sa iyang 6 anyos nga anak nga lalaki. Iyang gilagway nga may grabe na hinuna ang samad og na infeksyon. Humandad sa ospital nito Pebrero 4 aron patambalan unta tungod sa samad sa iyang batiis nga nasamad sa bildo. Matud sa amahan nga nursing attendant ang niatiman kanila og nitahi sa samad sa iyang anak ug dili doktor. Human sa duha ka adlaw nilagom ang tiil niini ug sa ilang pagpa-check up sa ospital sa dakbayan sa Talisay. Rekomendasyon sa doktor nga ipaputol na ang walang tiil niini. Nahitabo kini niadtong Pebrero 8. Nagduwa niya nasamad sa bildo ba nagisi ang tiil niya among ipatahi sa Toledo. Nya moto kanang kisa may magtuo nga ang nitahi sa akong bata kay di man day license ka nurse kay pag abot na mo dito kami nisalig grabe ami na waka flow yang dugo bitaw kanang na buot siya maayo sa katong gitaod nga elastic band ba nya moto kay nakuan gid siya wa nagi masalba yang tail putol gid siya. Usa kini sa rason sa ilang pagduol karon sa buhatan sa DOH7 aron kahatagan og gustisya ang nahiaguman sa bata. Matagaan sa kuan ba justice ang mga bata itaw marag atubangon na gyud nilang atubangon gyud nila ang kuan ba ilang kuan bitaw ilang responsibilidad sa akong bata ba kay di kuan biya di bilalim biya. Mato ni Dr. Anisa Patindol, ang Chief sa Regulation, Licensing and Enforcement Division sa DOH7, nga suding si Manaha mapadala sila og team ngadto sa Toledo City alang sa fact-finding investigation nga ipahigayon. Mato ni Dr. Patindol nga ang operation sa ospital ang ilang imbestigahan ug nirekomendar sa pamilya sa pagdangob sa Professional Regulation Commission nga mao'y ang ayang mopahigayon sa pakisusi sa Dr. in charge niadtong Pebrero 4 ug kung nganong nitugot kini nga nursing attendant ang nitahi sa samad. Namatay due process patubago na tong hospital regarding aning imong complaint and then ang ilahang tubag among ipadangat sa imuha para makabalo ka makabasa ka and then we will also conduct fact-finding investigation. Ang fact-finding investigation pasabot nga kami mismo ako ang mag-lead sa team moadto mi sa hospital para mag-imbestiga para amo ma-access ang tanan nga mga pertinent nga mga documents. Ang pangutana is kinsa dapat mutahi, of course ang doktor. Okay? Kay ang doktor man gyud dapat amo atiman sa pasyente. Ang nurse o nursing attendant naana sila to assist, mag-prepare sa mga gamit, mag-assist sa doktor, pero dapat ang doktor gyud ang magtahi. Sa opisyal nga pamahayag gipahibaw sa tambalanan nga mipahigayon na sila og kaugalingong investigasyon kabahin sa hitabo. Matud sa ilang chief sa hospital nga ang mga involved ang gisuspenso na. As of now, the personnel involved atong gi-hold sa sila wa sa nato gipa-duty while going on investigation and then I think na agyo mga pamaagi bitaw nga murag moingon ang katong parents nga wala sila matarong og hatag og instructions. At the same time sa ato asang personnel dis hospital kami pod although we follow the guidelines nga among kinahanglan i-follow, mo question mi nga nganong wala sad namo na perform as allegedly. Gawa sa tabang aron mahatagan og gustisya ang nahiaguman sa anak, nanawagan usab og tabang pinansyal ang amahan, ilabi na alang sa padayon pa nga pagpatambal sa 6 anyos nga batang lalaki. Nabi to sa gobyerno bitaw nga unta ba nga matabangan ko nila ba kay di bilalim nga kuan bisag financial para kuan lang gud kanang samong tambal. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.